Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Dako alagis bitin, Itong pagid ang kulor. Ay, nanasan. Ay, sige, gisgot. Hala, no. Kadlok, anak mo na, oy. Mayo na lang gani kinagdag sundang si Papa. Oo niya. Iyan ning gitigbas ang bitin. Da. Gitigbas niyang lawas sa bitin. Tato na po. Pero igo lang miuntol sa lawas sa bitin ang sundang ni Papa Damian. Unya, dunay kalit nga miatake sa bitin. Kibaw kag unsa? Unsa man? Dako kaayo nga iring. Unsa? Human naman kog laba. Ihay-hay sa nina ko. Ato sa susod ka. Nya paabuta lang ko dito aron ipadayon na to ang atong panagsulti. Sige mo na. Hello, Amara. Ganan bitaw kay lumantay ni Ate Ime. Istoryahan mo tubag manon. Bitaw, makikistorya, bitaw. Makalingaw na ni ninyo. Lingaw man gani ko, kamo pa ka. Si Noy Damian mo na. Malingaw sa siya di Amara. Wa pa man ko makakita niya, nga muhagwa ni Amara. So? Uy, nga naman. Ambot lang. Wa ko mahibaw. Ate Ime, pwede mag-count sa mga prutas nga imong da? Pwede yung kayo, Jeff. Daghan man na, para inyo manggod na. Butan na gyud ni Ate Ime. Uy. Sao na, gyud. Pero taas pa! Dali na, Jeff. Kanauga sa si Papa dong. Ate mo na. Desa mo. Mon, si Amara ba? Nga naman. Dali rang itubo ang iyang buhok, no? Mura na siyang munyikatan ang tungod sa puti niyang buhok. Lagi. Pila pagkani ni siya kabuhan, maklaro ng iyang kagwapa. Pero buyag, Uy, totooin taon na. Basigla kag baba. Para buyag. Unsa man ang mga kawayan nga imong da pa? Akong buhatan og koral nga kawayan kininya. Akong gikawt kayuta. Buhatan ko kinig payag-payag. Ug akong atupan aron may butanganan sa duyan. Sa anak si mong ate, si Amara. Padamyan, pinanggan mo si Amara. Anong mo man ay imong pangutana, ha? Gayud lang. Gayud lang. Kay, wa ba man ni kita si ate nga mihagwa ka ni Amara. Kami lingaw kay ming Amara pa kay kung imo storyahan, mutubag siya. Sige na, Jeff. Tabangi ko hanay anang mga kawayan. Kay inig kataod-taod, ako na kining ikural sa payag-payag nga. Ako sang tiwasunon. Mon, kanusa pa din mo pabunyagan sa Amara? Kung pabunyagan ako siya, makakita niya nga itong mga silingan. Basin niya kung... Nahain na sila tagda, uy. Ang importante, mabunyagan na sa Amara. Ako'y kuguso. Magninang ko niya, ha? Ikaw ray ninang. O sara kanina nga akong kuhaon. Oh, okay ra. Pero parisan ko ni mo, ha, na agoy ninong. Husto? Kisa may kuhaon ni mo ninong. Serenera. Unsa? Hoy, ayaw, oy. Chismusok itong tawana. Di ko ganahan na to niya. Pero, friends naman mo, di ba? Siya na lang gud ang paris ni mo nga mukugos ni Amara gud. Iyay ka. Ako karibal mo kuhaon nga ninong sa anak ni Adonis. Di ko masugot. Mangita ko pa aron nga dili ni madayon. Adonis, may mo magsulti ta? Mahimo kayo, Amit. Unsa mo ka na? Nakita na ko sila si Amy og muna.
nagsabot sila nga pabunyagan nila ang inyong anak ni Muna. Okay ra kung ila kining pabunyagan. Mao man kana ang ilang tradisyon sa Tagayuta. Basta, Di ko musugot sa kuhaon nilang ninong. oh, nga naman, amin. Akong karibal sugugma ni Ime, ang mahimong ninong. Ug ang ninang si Ime. Pare silang duha. Ang amid. Parehas man silang Tagayuta. Ay di lagi ko musugot. Kalkansi ko. Doon na Hinoy, dakong kay gayunan ang lalaking linalang. Ngadto siyang gugma ni Ime. May koneksyon naman silang duha. Amid, pasagdi na lang sila. Naara ni Amy kung mahigugma basab siya sa linalang. Ari, mahimo. Dili mahimo, Adonis. Mangita ko pa ageron, dili siya mamahimong ninong sa imong anak. Uy, hapit naman mo ngit-ngit. Wa pa man uli si Mansya. Usa may bayana eh. Sigid maglaag sila muna. Kadalaag, dugar pang muli. Magluto lang ko eh. Gutol man ko. Maghuwat pa ko Mansya, wala magutman ako eh. Ay, Mansya, huli na tao na oy. Oh, ay, hanggaway. Naaday ka diha, tago pa ka. Ay, pagbilata man siya. Gawas. Tago pa ka ng labo nga kasagbutan. Ay, gawas niya, rin kay magluto kay gutom na ko. Man siya. Hoy! Uy, hala. Saan ko nakita? Bitin! Ako pinuti. Ako kuwaon. Sige man, ato na ko. Sige, salamat sa pagduaw, ha? Ingon man sa pagdani mong mga prutas. Kabantay ko, wala lagi ka mo request og butong. Ang, wala naman ko mga... Ay, husto mo na. Oh, unsa may husto, Kung doon na may chismis bahay ni Amara, nga nung ingon anak siya kaputi, atong ingnon nga tungod na sa gipanga ni mo nga butong. Motoo ka, ana, ang mga silingan? Ay, maulang gani atong ipalabas god nga tungod sa butong, maong puti kay nas Amara. Dili naman tingali nga importante nga mohatag patag rason, Nga ingon ana ang itsura ni Amara. Ang importante nga himsogra ang akong anak. Aw, hinuon. Sakto sad ka muna. Ay, sige, oy, ato na ko. Bye, Mon. Ay, mong tagong bitin. Ay, dakuha, oy. Dali kayo wagtang na. Miking! Ah, may kiniya ka naman siya. Bundak na sad. Kisa may mong kontra nga, nagbitbit man kag pinuti. Kakita ko na kong bitin, oy. Bitoy na sad. Unsay kulor? Puti. Unsa? Dong, tabangis papadamyan sa iyang gibuhat, Dong. Nagtanaw raman gud ka. Mutabang bitaw ko niya, te. Di man siya. Mao ba? Kay baka, te. Unsa na? Payag-payag, Dong. Payag-payag yun. Kay baka para kang kinsa na. Para na to, good. Aron ana ta diha maglingkod-lingkod o di ba kaha? Pahawayan na ni Papa Damian. Sakto ka. Para nato na. Pero ang espesyal nga yung gibuhatan na si Amara, yun. Mao ba, Dong? Oh, maayo hinuon kay ayahay biya ng tapita, Dong. Pinangga ni Papa Damian si Amara, te. Apo man, good. Ingon sila, mas love ko no ang apo kaysa anak. Unsa? Usay doon na siya nakukumpitin nga miyatake ni Madam yan. Sure ka man siya? Sure ko pa. Pero, dili puti nga bitin, kung dili itom. Usa? Dako ko no ang bitin nga itom pa. Gitigbas-tigbas ko no. Pero igorang miunto sa lawas sa bitin ang sundang. Kuyawan ko no sila paiking, uy. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!